Secure ninyong palibot. Oo, boss. Peaceful na kayo, wala problema. Good. Ikaw, di pagkauna nimong mga iro. Umana, boss. Kanina ra buntag. Maayo. Boss, nanapod ang mga butterfly gang. Panawar ko, boss, oh. Nakaluko sa tuabag, kapi-kapihan na ta. Relax lang mo. Pwede ko ganahag-away ron. Boss, grabe jud lang leader ba? Murag pa kapamahaw. Maugani. Anda mo, ha. Di man na, boss. Sisiw na sila, boss. Muna ganahan ako ni Mutroy. Isig tigulang na ka, gahi gihapon ka. Gahi nagbukong. Alerto mo ha. Basin mo patrobol taron. Kalma lang mo, ha. Kalma lang mo. Di ko gusto gubot. Sige! Sige! Kapi-kapihan ko ni mo, ha. Nakaluko kay ka, ha. Ayaw, boss. Ayaw lagi, boss. Sige, di ba kami nagulo na? Op. Kalma lang. Di ko gusto gubot. Di daw gusto gubot. Nga naguna-una. Di lang bitaw kagwapo. Sumpagon pa na ka. Ako siguro sa bunalan na lang leader. Ako mo manap. Ngayon yun, wala dalang maso. Nakadalang maso. Bunalan na ko. Ako, murag ba aksyon ng bola. Dogon. Sige, may gumisin mo ha. Basig ikaw may kapihan. Huwag mo ko ilabot ba? Sino ka ron? Isubit ako. Ano man? Sige, testingi. Magmahay jud ka. Sus, kabalo ko, bayot ka. Di ka laki. Oo, gahi. Gahi na ako. Dito na lang din. Masal mo ka, nalaglag naman ka. Pasensya na, boss. Nakalitan ako. Pagtarong ba? Hoy! Ipatawag mo tanan ni madam. Nasa ingon. Paminaw mong tanan. Naay mo abot karon nga investor. Tarungon ninyong tagadha kay 50 milyon ang yang invest sa ato ah. Uy, ikaw ang seryoso daw. Boss, maulig yun akong seryoso ko na ako, boss. Unsa ba nang nagawaya nga mura magayaga-yaga? Dili, boss. Ay, maulig yun ako nga ako, boss. Dam, sa oras mo abot ang investor. Kami nang bahala, Dam. Kami ra mga grupo ang tarong diri. Hoy! Tama na. Mga isog kay mo, ha? Sa dili pa mo abot ang atong investor. Naa siya'y anak nga muanhi diri ah. Dam, pwede mo magkakita sa picture, anak? Tara. Di na kasulod! Anak manggusa. Patay na na! Diyan na! Ampingin ninyo ang anak sa atong investor ha. Naamoy madawat sa akong tag 10,000 unya. Saan mo itong mga tawanan na nahagan man? Sige lang an, basig nalipay lang to sila sa 10K nga reward. Ay na, impas ang kwarta!